May gabi ingon sa usa ka philosopher, ang tanang gibuhat sa tao, good or bad, padulong na sa usa ka purpose, aron malipay. Mao nang ang uban magtigom aron malipay, party, bakasyon aron malipay. Pero what do you observe sa kalibutanon nga kalipay? Temporary, no? So ni ay usa ka kalipay nga ako mismong naobserbahan, pero pipila lang ang nakasinati ani. Ug naarabay pattern. Kini silang mga tawhana walay laing gisaligan ang Dios ra 100%. Pruweba number 1, Nanay Asteria, taga Bukid. More than 30 years nangalagad isip katikista. Pero tan-aw nimo iyang nawong, iyang smile, sincero, tinuod, makasuya nga kalipay, and yet walay kwarta si nanay, pobre. Asa gikan iyang kalipay? Ikaduha, Tatay Berting. More than 30 years na pong nangalagad isip kaabag, tigpakalawat sa misa. Ang ilang balay, mga 3 ka oras baklayon, padulong sa simbahan. And yet, inig-abot niya, wala kay makitang kapoy, sapot kagutom. Ang imong maabtan, pasiaw, ug kanang kalipay nga tinuod. And yet wala gani ikaplitis tatay, asa sa gikan sa maong kalipay. Ang tubag mga igsoon, maura gyud ni ang giingon ni Kristo sa ebanghelyo. Ako ang pan sa kinabuhi. Ang muduol kanako dili na gayud gutumon, ang mutuo kanako dili na gayud uhawon. Kana ragyoy akong matubag mga igsoon. Gusto mo anang kalipay nga walay kwartahay? Atong iampo ang pag-ampo ni San Agustin. Di arao, Lord, my heart is restless until it rests in you.